ka sa. Dugay kay ka ba? Ano nga kinakagay tao dito galing niya? Kabla ko ni maghuwat kitong tuyok sige kitong tuyok sa asa. Asa ni ato di ay? Ni ana na ba ko ni agon nga mababris ko natang ko dali dire. Pero suko-suko ka na nangil ko di mo daan. Usa man imong ngipon? Wala man kay ni. Nagpa-brace ko di ba paborito ni mo pulang color? Wala lang jud ko nagkapaabot si mong kiki magtapok kung mas ligon man na siya sa mutapak si mong ngipon. Nganong Inaya ka kita ko man kita. pabris mong taon ka pila po ni mong bris nimo? 40,000. Kulit tamil. Asa man ka nagkwarta? Ako ani tigom-tigom ay ko ni sa Wonder White oy. Sa man ka masuko man ka ulam na ko lati ng kwarta para sa bugas ug subel. Grabe, kulit tamil makapalit naman ni tulo ka baka. Baka gud oy. Baka naman imong ginahuna. Ang pagwapa ko. Kisa may pagkabahan mo? Para nini mo pag akong pagpagwapa. Tayo ko man ka. Ano siya? Di ba paborito ning pula nga color? Oh. Wala akong brace. Ikaw ba? Dili naman kaangay mo pagwapa po para lang ako kay ako dili okay na kontento naman ko nimo. Kontento naman ko nimo. Kontento. Kauyo naman ko nimo. Kauyo naman ko nimo. Kontento. Simbok, ganahan ko simbok. Oh. Dili ako gusto nga pasagdahan ako kung gugulingon magpagwapa ko para nimo pa di ka Dili gugulingon ka ka gwapa. Kamo mga babae kay magunahuna man gud mo sa mga lalaki. Kamo mga lalaki kung dili mo man pagwapa mangita miglaeng kuan babae. Oh. Laban John. Dili. Kami mga lalaki basta kontento na gani mi. Kontento na gyud na. Kontento kung naamis yung atubangan. Pero kung naamis ang yung atubangan ay wagis yung tungod. Ganahan kayo mo kami. Dili mo masugod mga babae nga dili magpagwapa magpalusyang na lang mi. Dili na siya eh. Kaya na kining inani ito ko. Grabe mahal. Kapalit ang tulog ka baka niyo bugas. Bugas ang palit bugas. Sure jud ka nga dili ka na ko nagpagwapa. Para lang kinini mo lagi ako pagpagwapa lagi. Salan. Ay ka man ay gani. Sure jud ka. Sure jud lagi para nini mo ako pagpagwapa wala na lain pa. Mao na ganahan magbuana. Akan ni bago man ni kitaon ato ni try rog lips to lips. Kinsa mo dili sponsor ani di eh. Ang tinuod, anis lang jud ko nimo. Sa tinuod lang, ang pataon ani ang bayad ani si Ma'am Dayani Rosel. Si Ma'am Wala Dayani, kaya kabalakan. Si Mari dahil nag-sponsor ni mo Si dahil. Mari, buta na kay si Mari ron. Kabuutan din yung Mari eh. Tara na. Ay, Surtian nga na si Mari ba sa yung business na Wonder White ba na? Wonder White na iyang product sa Dayani beauty Basta product. sure jud ka ha? Kanay mong pagwapa ni mo, diri ra jud na ako kay isod kayo. Kay kung imuha akong binuangan, kami mga lalaki, dili mi basta binuangan mi sa mga babae kay kami mga lalaki. Kausar mi binuangan, dili mi ginahanan na dayon. Stop na Kami dayon. pa di may ganahan sa sakalaki, di daw pumiganahan. Amor ni ganahan, pero talaga. Lahat boleh patah, jujur patah. Araw dahil na, sirjir na yung puwang diyan. Hindi na, tatapon. Kinimpi mo.